Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong sularan. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghataw kinabuhi ning akong suwat sularan. Taguan lang ko sa pangalan nga Carl, 17 years old, single, taga Baybay City, Leyte. Punto medikal kining akong sularan. Kabahin kini sa akong mga gipamati nga ambot kun na-trigger laban ni sa bakuna adtong panahon sa COVID. Aron niyo yung sabtan, sugdon ko sa 10 years old pa ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Ma, nalagi ko'y bukol sa kumuha nga pa. Ha? Hain ko't nak. Oh, wagod oh. Be. Uy, hala, naatuod. Unsa man ka ni bukula, uy? Basig delikado ni. Yato tanig mananambal. Ay, sayo na ni, uy. Ato ni nga pabuthon. Huh? Sakit na lo? Sakit-sakit yun kay hubag man Ma. Sige lang. Agwandahan lang. Aron na mamaayo ka. Inayo lang lo ha. Ini lang nga, inay. Hinayon na lagi niya, ha? Carl, kumusta naman tong hubag ni mo nga gipabuto sa tambalan, ha? Naayo na dong? Okay naman, ma. Wa naman magsakit. Maayo hinuon. Ma, nasan lagi bukol na akong paad dapit sa tuo, ma? Unsa? Nibalik ang bukol nimo sa una, Carl? Dili, ma. Ang sa una, ma, kay sawamat na akong paa. Karon kaysa tuo naman, sab. Uy, naunsa naman sad ka na, uy. Ano may bukol naman sad ka sa tuo ni mong paa, Carl? Ay, but mo, di na ko padto sa nabalan, ma, ha? Kay, tanawag ko ning sawa na akong paa, Naji uwat atong iyang gipabutog akong bukol. Bahala gud ka. Ikaw man sad bitaw ang mag-agwanta, ana. Usan maning panahon na ron, oy. Urusan masabing virus kuno nga nikatap sa tibuok kalibutan. Kinahanglan ra ba kuno nga kitang tanan mabakunahan? Bilang ko pabakuna pa, ha? Kay, pero meron ba kong tubuan ng bukol-bukol? Ay, na pwede ka, oy. Kinahanglan kuno nga kitang tanan gyud ang mabakunahan. Kasi bako mataptar ka niya ng virus. Kay way bakuna. Manakor bakuna. Mong pabakuna ta, aron luwas tarang makamatay nga virus. Ay, oo pa. Oh, Carl, kumusta naman imong gibati human sa bakuna? Sa ganito'y bakuna nga naturok nimo? Pfizer man ko na ito, ma. Ug wala man ko'y gibating lain, ma. Normal naman. Wa man gani ko hilanti. May noon. Kay nakulbaan ba ko atong gipugos kang papa nimo og pabakuna nga may gipamati ka pa anong bukol sa imong paa? Mag-ampol lang yun mga. Di lang unta mapiktuhan ng akong hubag sa bakuna. Hala. Nga naman tumurang bukol sa kong paa. Hindi pa doong masatuong bahin sa akong private part. Hala. Nga naman gani. Recorded by X Thunder Gaming. Nakuyawan ko adto. Kay nga nung ang bukol murang nibalhin man sa tuon akong itlog. Sa permero, gibaliwala na ako. Muluk-lihok man ang bukol. Usahay, kung muotong ko, mugawas man. Pero ako sang itod ang bukol, musod man sa balik sa akong tiyan, ug dili na nako mahikapan. Mugawas siya og mga every 2 to 4 days. Then musod ra pud siya og iya og mga pila ka oras gikan sa paggawas.
Ingon ana ang akong gibati o giantos sud sa pila ka tuig. Unya, may laing sakit nga ni atake na nako. Ug unya, Oh, Carl, nauli man lagi ka nga udto pa man. May klase? lain man ang akong tiyan mo ay. Ngut-ngut na akong gibati. Uburag, kabuhit ako sa kasakit. Unsa? Di lang sa kumuskwila rong hapon, ma. Uburag, di yung mada ang kasakit sa akong tiyan da. Nala sige uy. Aray, Ipahuway lang una na. Kay Bernes man ron sa hapon, makapahuway ka pa og Sabado ug Domingo. Og makaeskwela ka pa sa Lunes pohon. ay, Oh, unsa naman? Eskwela na karon? di lang mo sa mo ay kay magdisod naman ko paglakaw, ma. Unsa? Kapagtarong gani diha, Carl. Mo lagi, ma. Lisod ilakaw ang kasakit. Uy, tanaw eh. Puslan mga di ka mo eskwela. Ato tagtambalan. Ay na, hindi lang kwanto niya mo ay. Dito mo balik pituhag. Katong amos sa ubag pa. Hadlo kwanto niya, uy. Uy, ni us-us man ning imong tinae pa do sa ubos. Unsa? Unya, unsa may buhato na namo ana noy. Palit mo dito ng antibiotic o pain reliever. Aron mawa ang kangut-ngut. O balik mo din human sa 4 ka adlaw. Carl, unsa naman ang imong gibati dong? Medyo ni arang-arang na, ma. Pero, di lang usa ko muskwila mo eh. Anala sige. Human na lang og balik na to sa mananambal. Kay ingon man to nga pabalikon bayatan niya didto human sa 4 ka adlaw. Mayo kay balik na sustong lugar ang ni us-us imong tinae do. Ang problema lang kay hinaap ang bukol. Mao lagi na eh. Ipa-check up na lang yun na ninyo, doktor, aron marasistahan ka og pagpahilis sa bukol. Tambal nga irisita. Ubay-ubay ra ba gyud ni? Unsa man sad ang mga tambala, Dok? Lain nag-reaction sa tambal nga akong gipang tumar, ma, uy. May mga butoy-butoy manuon ko sa kong tiil. Ug, katul ra ba? Ug, wa man mahilis ang bukol, ma. Unsa? Wa ako'y nakitang kaayuhan sa mga tambal nga giresita sa doktor nako. Hinuon, may mga nanubo na noong mga butoy-butoy sa kong tiil nga katol. Ug wa mahilis ang bukol. Dili gud ko katarong og tug. Pero may magmata-mata ko sa kangot-ngot. Dili noon siya ngut-ngut kung maglingkod lang ko. Pero og mulakaw ko bisan 50 meters lang, mungut-ngut na siya. Maong dili na lang ko maguban-uban sa akong mga barkada o manoro sila. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. May bukol ko kaniadto sa wana kong paa. Gipabuto to sa tambalan. Pila ka tuig ang nakalabay, may bukol na sab ko sa tuon akong paa. Posible ba nga wa makuha og tarong sa mananambal ang bukol sa wana kong paa ug nitakod? Ikadawang pangutana. Unsa man ni nga klase sa bukol? Kanseros ba ni? Kay nahadlo ko nga base maputlan ko og tiil o mapiktuhan ang akong nilaktan. Posible ba? Ikatulong pangutana. May giresita nga mga tambal ang doktor nako. Makahilis ba sa bukol ang mga tambal nga akong gihisgutan sa akong suwat? Makarecover ka ako ani o dili na kinalang operahan? Ikaw pat o katapos ang pangutana. Sa pagtumar ko sa mga tambal, may nanubo manuon nga butoy-butoy sa kong tiil o katol kaayo. Side effects ba ni sa tambal? Unsa may akong buhaton aron dili ni managhan? Ug unsa man ang mga pagkaon nga angay akong likayan? Palihog, tabangig tambagi ko kini ang akong suliran, Carl.
Mayong adlaw mga suking tig paminaw, dinhi sa itong programa, kini nga akong suliran. Once again, anyan na sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban ka ninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay usam man ako ka medical doctor. Mga psychological, emotional, ug behavioral ng mga problema, kay usam man ako ka psychiatrist. O mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usam man ako ka drug addiction specialist. Daghang pamaagi, mamili lang mo, unsaon sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran ri ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. O diriba direktamente sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlong ang pagtuluran karong adlaw, mao kini nga life can be full of unexpected things. Either happy or sad. Nakinig ko ng pagka-happy o sad kuno, depende ra sa imong mindset. Bisag bati ang sitwasyon, imong ka happy ko, happy ra gigapon ka, no? Okay, ang atong magtatampo karong adlaw, si Carl, 17 years old, taga Baybay City, Leyte, single. Yan na siya mga signs and symptoms nga iyang sumasabatin to sa drama, iyang gi-relate o gitumbok ngadto sa pagbakuna niya og COVID-19 vaccine, no? No niyang atong nabati kini sa drama. Kasi matumakayla da sa Baybay. Ayun pagpaminaw da yan, ni Honorable City Councilor Dr. Ike Aradasa o si Nuni Cabal, mga taga Guadalupe Baybay, no? Mga usa to ilang pamilya, nalimot ko sa inyong family name. Basta kay thank you very much, inyong gipahangyo sa mga buwak sa Baybay. Ako na lang pong lakbitan pag greet ning atong mga kaila diya sa Kantawan, mga Rabanis family, si Ma'am Arlene Avellanosa, si Peri Natad, Arman Natad, Merlin Lapot, Ben Lapot, Roger Nacorda, Anticristo diya sa Cute ning Dakbayan sa Sugbo, ug ato ding mga honorable city mayors nga magdulaan og tennis. Nag-text na ko si Lulong Bantilan ba sa Dok. Ang first name ni Mayor Barsinas si Patrick, no? Nalimot ko sa mong first name Mayor Patrick Barsinas dahil sa Karkar City. Nagkadula ta sa una dahil sa Karkar Tennis Club. Gipildi minimo. O kasi Mayor Balchong da sa Naga City o Mayor Ahong Chan da sa Lapu-Lapu City, no? Mga tennis players ni sila. Yato sa active pa kumudulag tennis, makasugat-sugat gyapon ako ni sila, no? Sa atong tennis club. May pagpaminaw ni DC Madrigal da sa Liluan, Tismal Caballero Barliso da sa Bunbun ning Dakbayan sa Sugbo. Mga taga DOH sa RTC Argao, no? Gisulat kini nila si Wagas Bren, Marlson Audrey, Luberas Jeffrey o si Tampos Elizalde, si Ismail Asido da sa Dawes Bull, Junel Ignacio Dakua da sa Aluginsan, Punay Aluginsan, si Rochelle Batukan sa among Lions Club, no? Musta naman ka Ma'am Rochelle? Og si Butyok Ali Alihoy da sa Bayugan Agusan del Sur, no? Mayang pagpaminaw. Kining uban unya na lang po, do mga taga Sugod Southern Leyte, musta naman si Ma'am Jima Distrisa og mga taga Buwak Gamay Sugod sa especially si Pare Rumibiong bago lang hindi nanihapon ni Pare Rumibiong diri sa Cebu. So going back to our sender, si Carl, may tungkol kini sa iyang gipaminaw sa lawas, ang iyang ako lang ning i-summarize, no? Kay medyo redundant naman ako pampasahon na niyang pangutana. Nagkabukol ko ni sa iyang nga paa. Nya, nakabuto na, unya, itambalan. After 1 year, yung bukol na sa dire siyang tuo nga paa. Posible ko nga wala makuha og tarong ang bukol di siyang nga paa, unya nitakod sa tuo. Well, sa ito nang gihisgutan, susama ani nga mga problema, ang kining bukol magud mutungaran ni sa atong lawas due to infection, parasites, or unsa pa man na trauma na kuan diha, ulo ang imong immune system, kuwang kag mga vitamins. This could either be cyst, ang sod sa cyst is mga fluid, or tumor, ang sod sa inunta bukol is tissue, no? So wa na gyud ko mo kuan Carl, no? Bata pa man kay ka Carl, nga limpyado gyud ta.
Kay kung naman gani germs dia, either bacteria, viral, or whatever germs, makuha-kuhaan kung kita limpyado every day, no? Kay kung magpabaya lang punta ka ng gamay nga butoy man tawag na sa una, gamay nga mutubo diyan dapita sa atong hair follicle, kung we will not pay attention to that, mudako ni siya og mahimong bukol or hubag, no? So antibiotic ang kuanan og in the worst scenario kung medyo di nagdumada og antibiotic, surgical intervention. Cancerous ba kuno ni? Nahadlok no siyang maputlan og tiil kay maapektahon ang iyang paglakaw. To determine whether ang usa ka bukol cancerous o dili ba, ato ning ipa-biopsy, no? Yung biopsy is a diagnostic procedure kutaon sa atong mga pathologists, itong mga medtech, no? Kung naabay mga cancer cells ang usa ka bukol. Hopefully, hinaot ko nga wala lang unta, no? Ug maapektuhan gyud ang atong paglakaw ani kinarba ni sa tiil, no? Dili mabuti nga liko maputlan dayon, no? Simbakolay palayo lang to, no? Maputlan ka, no? Bakuan ra gid ni siya. I'm positive ani Carl nga masulbad gid ni pinagi sa pag-inom og antibiotic, no? Ang imong mga antibiotic nga imong gipang-inom suma sa imong gihisgutan kan mga amoxicillin, mefenamic acid, ciprofloxacin, ascorbic acid, mga antihistamine, mga maayo man yung mga tambala. Ang mga tambal manggod, don't expect that everything will be okay the following day. It will take several days before mo apekto. Nabito ko'y pasyente, reklamo gyud, legal ba problem. Wa ko na siya sa maayo siyang depression. So sa pipilak adlaw, pagipabalik na ko human og unta og duha ka semana, sa balik aning reklamo kay wa ko siya naayo ni Dr. Obra. Nagmalpractice si Dr. Obra, wa ko maayo sa kong depression. Ingon ko nga mo demand siya nako 2 million pesos limang kaniya. Niko og kinsa may psychiatrist ba kayo og depression in 2 weeks time, siguro mangutang tingali ko. Tagaan ako nag 2 million ng kinsa ng doktora nga maghambog-hambog nga makaayo siya depression in 2 weeks time. So pareha po na yung problema, Carl. Ay pagtuo nga maayo dayon ka in just a matter of days, no? It will take weeks, months, sometimes gani, dugay pa gani dana, no? So kini mga tambal nga antibiotic, antihistamine, o kini mga para sa pain, mefenamic acid, maayo naman nga ang compliance o ang dosage mumatter ni siya, no? Maputlan ba kuno siya sa tiil kung cancerous ni? Depende na sa attending orthopedic surgeon nimo o sa imong internal medicine doctor, no? The surgery doctor. Pero hopefully dili ta maabot dihang puntuha, no? Ipabiopsy lang ng maong bukol ug mag-take do siguro ka og mga antibiotic para og na may infection dia dili mo grabe mo lala, no? Ang side effect ba kuno sa tambal nga nangatol siya, butoy-butoy na siya, ug dili na mudaghan, dili na kuno mo pan. So mubalik-balik. So once again ako ingnon nga ang pagtambal dili ni siya work ceiling nga muhalang dayon. It will take time before siya nga maayo, no? O naamag yung mga side effect ang tambal, pero kung naamag ni side effect, siguro nang gitagaan ka antihistaminic, no? Kaya ako lang gani, mainom kong tambal, ako yung mga tambal-tambal, mag-allergic ko, kaon ko nga sipol, susa papaya, on sa madya, magngatol ko, magbutoy-butoy ang akong padit. Mutik ko antihistaminic, like cetirizine, bismanal, or kining diphenylhydramine hydrochloride or Benadryl, mawagtang naman po. So ka na mga butoy-butoy, naaragin na, may tabo na, dili to kalikayan, pero naatay mga alibyo inana. So once again, maingong ko, Carl, nga do not expect nga pag siling nga muhang dayon, yung mga tambal, it will take time before na may epekto niya. Ang compliance mo sa medication will matter kayo, no? Kaya na mo ko'y uban ko nga, okay, you take this tambal 3 times a day, 1 tablet 3 times a day, asa mo to man, 1 tablet once a week. May ganig, 1 tablet once a day. No, say gani, daily minom sa tambal. Kaya pag primero nang inom, di rumayong paminaw, wala mainom. Ya, mo reklamo kay wa sa maayong sa pagkaayon mo kaminom sa tambal. Alright, so hinaot na sa kay nakutlo nga pagtulunan karong adlaw nga minaw na to karon, no? Especially ni mo, Carl, no? Bago lang nag-chat nako, pirmi gina ko ni kuan ni si Winnie Horos ug si Melody Kimpan Albero, no? Kay pirmi mag-chat dok, naminaw ni mo karon, no? So thank you very much sa mga abroad nga naminaw na to, Saudi Arabia, the whole of Middle East, all over the world for patronizing atong mga programa sa RMN. Nagpabilin kaming numero 1 ng stasyonan din sa atong lugar.
So from all of us sir, sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak Arman. Once again, ako si Dr. Rene Obra, mapasalamaton kayo ko with Atty. Bathan. Hangtod sa sunod higayon, hasta la vista, bye-bye!